Kap, nagani kap, sabay ka suko ah. Alangan, wa mo gilingaw sa barangay god. Wala din nag-away nga nagpahusay dito sa barangay. Minus mang away ron, nagampo kay kuno na mag-away para makakwarta-kwarta pugo. Mao lagi na kap, kurakot man pugay ka nga kapitan pod. Nya, usa may panarada na to ron. Nya, musyata. Naman ka kay nakurakot ganiha. Wa lagi, wa mo ko na apil sa kahitasan. Mao na kay kurakot manggod. Ay saba ba, kay basig nay tawo madunggan ta. Nya unsa man nato siya turon nga wa magay kwarta. Kaya to ila William ta. Ay tama na ila William ditra. Pre! Pre William! Pre, nay tagay dra pre. Pre! Siguro tao? Distingi dog batong sin pre. Hoy, ay niyo bata ko sa inyo, musplot na. Ay naara man day ka dira. Hadlok man ka batuon yung sin nya padugay-dugay padug ka. Ya, unsa may tuyo ninyo kap? Aw, way shot dara. Sayo pa kay buntag nya shot na. Ay ana man ang palahubog. May man ang sayo kay para dakog agi. Aw, mo din dili, shot tayo diri. Oh, shot, dili, shot ta. Uy, Oh, unsa man ang mga hagad nga wa man ay sodi mong galon. Binuang man na mo William. Dalon ta kag barangay ron. aw, apa banginana kap, nahutan lang gani, barangay na dayon. Aw, may pay mag-chicks ta. Wala abi nakukurakot ra ka. Chicks boy man puday ka. Grabe kap, chicks na pod. Aw, simpre, dara mata malipay. Chicks. Aw, nindot bitaw na mga chicks kap. Hala, chicks bro. Gabi pitian na pre oy. Di gani no. Ako'y tirada na kap. Unsay tirada na ako yung nakakita. Ay na pre, ako na daga na bitaw kag bae. Sige, nyo lang na kay wala man tamaw na painom. Sige pre, diyan sa tamo kay ako'y tirada na. Gabi sige mo oh. Abti kay basta chicks na ba? Hi dam. Uy, unsa ato ya? Available karon dam. Oh, available man ya. Awa kap, grabe nagkapanirada yung tuyo. Wag yun akong ganahan sa babae ba, isitugit kayo. Ay, syempre, anak man na, basta gwapa. Unsa giulat nimo? Tara na. Naaraw na tara! Ya, dira ta. Ngi, kakatol man diri ah. Ay sus, ay na pagkatol-katol. Sige na, paghubo na. Wag yun akong ganahan ba, dali ra kayo. Sige na. Kaya naghubo naman ka, ambi na imong shorts sinina og pitaka. Wala na naman mo akong pitaka. Tulis tibay, ambi na tanan. Hindi ka gusto magripuhan. Wala magani day kwarta, imo ba tang tulison? Pagdali na. So, padusla ka? Araw! Ay, butan man day. Isa man akong suoto na ni, wala mo kong sinin ng shirt pan. Hala, pagtapis lag dahon. Kap! Kap! Oh, kambugiro yun ang mo. Nagubo-ubo pa magdagan dire. Grabe sige mo bay, nagpalami ginig mayo ba kayo? Gidadala man ang hapi na dahon. Kap! Tabangi ko, Kap! Oo, nga naman din. Tulisan man itong bayana, Kap! Tabangi ko, Kap! Oh, mauna. Chicks boy magug ka. Suluha.